Ayan, yung adlaw guys. This is Eric Kilot. Welcome to my channel. Mayong hapon, boss. Hapon ko. Usap niyo mo pamati. Laylay pang bangtak. Laylay. Isa duha. May duha yun. Ang duha gyud. Bagtak o TL or TL gyud. Ganito nang yun. Laylay. Walay banhod. Banon ko. Okay. Kani, nagkaol na ni sa istorya ni kundi unsa pa? Magkurog ko kung makilog. Dungagan pa jud kurog. Sige pa gyud. Inaw kong singot. Buno singot. Kana sa lahi. Sige, unsa pa gyud? Yuro tanan. Naglabad, magmulog, mahapon ng mas patro. Agoy time. Mulapad. Unsa pa gyud? O na lain? Walay sakit likod. Wala na. Wala na lain. Imong kusog ka magbarog. Amo nang sakit. Amo nang magmurog ko. Purog ko ba? Pinudog. Pinubong. Gurug jud ka mo kuno. Hindi may pagsugod pag sikandos na ko. Ay, sir. Oh. Oh. Kaya karon sama ka? O ganay no. O ba nalang kog Davao? Ay. Ah. Pohon, next time. May kotse akong kauban, Rick ba? Ha? May kotse akong kauban sa bangko ba? Ibibenta niya nga magsukarada. Pakita ko sa inyo. Nya? Kanto. Ha? Kanto na kotse. Nya? Bigya niya. Nya. Bigya. Ano na ko sa inyo ha? Ayun, tao na ko na. Wala na kayo service. Ah, service na. Mag-home service. Duhay pilit-pilit. Tuhan natin. Lugos kita ni palit og umba. May- Ito, sige. Suki po na ko dito. O, dili. Puta ko siya niya. Manya. Kwanto, tagiya to sa Silence Kitchenet o sa W, sa Davao. Ay, Nga, manager to bangko sa inyo yung bangko. Sa Davao. Kita lagi sa kapal ng business yung bangko. Grabe itong business to. Dati nga na, ubat ko siya. Kwarta ka lang. Kwarta higit ba mo na, nindot pa po na ko na. Dili bitaw nga tapulan. Business minded ka iyo. Sige, ko na. Sige. So, ang pinaka-problema gud ni Morod, sir, unsa gyud? Pinaka-kana yung problema jud kay ka, unsa gyud? Kanang magkurog lang ito. May gunon ko. Kung napoy kabuhi. Kana imong kuan, Nervyos. tapo kay nervyos. Kana imong istorya, wala naman ka kay madungag laing. Sakit likod, hawak, wala. Wala. Pas mo sa kusuga, nagapasa ka o to hapon gabi eh? Dili man. Sa una. Oh, sa una. Masiro pa ko. Basa ito. Kanang abutan ng ulan ba na. Kana yapas mo sa kusog ni. Bisang asa na mo na daton, di na padakpan ng unsa ang pagtambal ana. Nanginhanglan yung nagkuhan ka na bang naay mga sabi na pa yung mga herbal mga unsa gyud pero dili gyud na mukuan gyud na. Pas mo gyud na imuha. Gigi ko man anak ko. Kung siya ka tindog. Oh, di ka tindog. Yung mura ko'y kusog na. Hilot-hilot na ng gabi. Nahulot mo lang huklas nga. Amiga. Nadili ko kadaog kung lawas ba miso. Oh, pero gusto ka nga mo daog. Gusto ka manguso pero walay kaya. Wala paninton lang umayo. Mao na say pas mo sa kusog, no? So, ang kuan na napadung ana og di na nato mahubad, maparalyze jud ka. Wala ta kagihadlok pero mao gyud na realidad, maabot jud na ending na to. Kaya pa man nimo pero paminaw mo di na kay kaya no. So ana lang no, asa imong address? Santa Ana. Sa Taana dire. Mayo. Ang siya, drive na sa tricycle siya. Sukol ka kulan. Anam. Pwede ka, musukol ka kulan, pwede ka. Wala, not counted na sabi sa pagpamasa man kita Japon. No, nya daghan na kong mga gipanghilot diri mga driver Si pag Kuya, pwede ba ka. nakatindog atong driver na ano sa asa itong lugar mo. So, kasi tiya, balabag ito. Kung dili na pagkatindog Ay. mo tricycle driver ya. Nagdubog man to. Oo, putay nga nimo. Taga Mayahay Kapitol, Oh. Mati.
Siya naghilot at Naglubog na gito. Mayay. oh, Mati. mati. Mati, nya ibabaw ana mayahay. Oh, kanaha. Kanaha ba? Papasaka. Tapat sa eskwela na naitapat balay. Hindi kay kaila diyan sa Renante Cabonilas. Nag-drive bro, pinikap na. Kaila ko na. Renante. Malabag mo na. Di mayahay gid nila ha. Ha? Mayahay gid. Tapat jud ang eskwelahan nga mayahay. Di ba na eskwelahan? Oh. Kaya diri sa wala kung magkatubang ka sa eskwela sa wala. O nila ha. Yang mama ayang anas panpan. Renante Saya Cabonilas. pedikap ka ng Renante des malabag. Baligya na mo gito yung pinikap. Adlain na ko. Lahi na. Na may Renante pa dia ang Oh. pedikap na dako ito ingalan. Renante Cabonilas niya alias tangkad. Tangkad. Sige lang. Renante. Basta sorry ka dito, pagkita Renante Cabonilas ako. Pangutan na din siya nagtabang niya. Unsay alias tangkad. O tangkad. Tangkad. Tangkad ba Kaila po? ko na. Nakiang na karon. Nakiang na siya. Kaila. Naglubog na. Lubog na siya. Driver nagban sa una. Kuan, taxi. Nag-drive po nagban. Drive po na sa van. O dire sa Grand Mall Corno. Kung nadungog di mo na sa una, paamutan na na. Buhi pa. Pati paita no. Ano yan pa yun? Sige lang. Kung di pa yun takwaon, Kung kwaon na, bisa pagsaon na mawana dyan. Kaila ko na iyang insuon mas balabag na nagmaranon. Bayad kayo na sa una, naglubog na. Bone cancer na siya, ma'am. Bone cancer po siya. Pero daga kung nakuhan, natabangan ng bagay. Nalapupukat ko sa umban. Sige. So ayan guys, shout out sa taga Santa Ana, 3 de Mayo naman ano? Santa Ana, 3 de Mayo, Digo City, nasi Sir Dere. Nadungog man din yun ninyo ang iyahang testimonya, ang iyang istorya. So, sa mga nagtanaw na ako karon, hinahinay tagundang ka na magbulit na sa balay. Udto, hapon, gabi, bawal ko ng himasa, hapbat, ligo, basta magbasa tag tubig. Mahago tag sa dili ha, labi na gyud kung hago ta. Kung hindi dato sa So bawal gyud na siya. Papa na. Niya. Maingon man tang si kuan man lagi, wala man maunsa. Dili mo ko ta pareha kondisyon. Na may uban nga parteng kondisyon na napoy weak. Napoy weak. No, so ana lang na siya. So hindi na pag mutungo mo sa dili, sa kuha 100% yun na sa maigo kita madugay. Balag ko. Magbasa ta, ligo to maghimasa, pwera na lang kung nahagbong tas kanal. Kanang di po maayos siguro. Pero kung abog lang o kanang ano, sige lang, no? So di gyud ta pwede kay mapas mo. Tawagan na niya, pas mo sa kusog. Ang ending ana, maparalyze gyud ta. Kanang walay kusog ano. Gulay yan. Mura tag gulay, no? Ana lang, so of course ako ang mga viewers nagatanaw sa kuha, nagasuporta sa kuha kanunay. Daghang kay salamat sa inyo no, sa makanunay nga pagsuporta niyo sa kuha. Please subscribe, no, like and share sa kuha video, sa kuha video para mas daghan po tayong matabangan niya para madungagan po na kuha viewers. Subscribe good mo isang isa lang, no. So ayan, so of course ako ang mga viewers outside of the Philippines, ako ang shout out. Ako ang pasalamat. Thank you for watching my YouTube channel, Special Mention. Shout out Malaysia, Indonesia, India. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang Japan, United States, Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang Saudi Arabia. Ayan. Yeah. Kung na mo yung mga pangutan na, i-comment lang. No? Pangutan na mo, comment lang. Labi na sa inyong ginapamati nga hangtod karon wala gihapon mamaayo, no, bisag unsa na lang yung gihimo mga tambag tanan wala gyud mamaayo. Comment lang mo labi na kay parteng layuan nako, no. Ayan, so nung tanan sa kong address taga Digos ko, no, Digo City, First Cram Street, Barangay Sunuan, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, so ayan guys, so maghilot na to guys ha. So shout out sa taga Santa Ana, 3 de Mayo, Digo City. Ayan. Shout out kay Kapitan Bukol. Kapitan Bukol, no? Sige. Tanggalin mo ko. Ano ka isa ka habol, malok? Nanda ano ba? Nagdala mo? Wala lang. Oo, nagdala. Oo. Nanghiram na lang. Kuya. Ako ano eh, Sige, kulot ta, kulot. Bigan ko kinatawan, magbalon na lang yung kong habol. Imo sa ni mo ni?
ang tricycle ko ya, akong bana may nag-extra drive niya karon. Ang Akong bana. nag-extra off. Katong di ba? Oh. May nag-drive siyang tricycle Oh, karon. mo. Siya may driver. Oh, extra Saka da, drive niya. saka. Pero siya may owner rin ato. Op. Saka da. Sige, tama to. Tumuhan ni? Oh, nairo ka mas ko ha. Kurog ka, pati lihok na mo, kurog. Nairo ka may. Pero sa tingin ni Juma ko sa kuha. Kana. Siguro si Ruben kay kanang kapuro. Kasi nagana driver mo nang kan rin. Pag ano, mo na naka-drive. Pero Wala kapag nang nga pa kita katong dito ba? Ha? Kita naman yung marula na siya kung nasulan. Oh. Bomba? Kay lagi daw kay namayap lagi daw ka. Ako yung abas Ako na siyang gidala diri kuya kay. Oo. Wala man siya kabalod diri gid sa imuha. Mm. Iko nakatry ka dito kung kuya Eric na siya mo. Wala ba ko kakuan mo ito para try lang na dito niya. Okay lang po siya kay mukuan po siya ba. So, sige, sulay ko dito. So, sige, agtuan na to. Kano sa kalas sa hilot? Wala na rin. Nahilot ka? Hilot o masad? Kabuhay naman to. Kabuhi Ako yan kaboy dito, siya, manghilot na siya. Kabuhi mo na siya. Ito Wala lang, siya ito ba? hilota. May biya kayo na. May mo na. Pag iwan ako sa mga dere, ayun din siya. Sige, dito ka. At least nakatry po Ben sa ano ni Kuya Eric. Kaya makakuan ka, nakoy Facebook, Eric Hilot ang tradisyonal. Napo ang isa, Eric Hilot ang Binisaya. Ano ito yung number? Nga, nakoy YouTube, Eric Hilot, ha? Balik niya din. Ito na niya tawagan si Kuya. Ano ba siya? Wala siya ng kauna na gabi lagi, samang-samang nga lang, ito lang ha. Loyan ito pag- Sa gabi ito rin, ako ko'y kita ba? Grabe, tulog. Oh. Nag-mix ang iyang pasmo sa kusog og mild stroke. Okay. 19 years old. Wala ka bata ka Pila? Kuya. 90? 19 years old. Pero napay mas bata na, tabang ko na ko dire. Say, Lukok, nag-winter po, Kawan mo na si 16. Kuya di Bago matulog, maligo, ano, ano. Ah, Para humot ko. ako ka Please, lang, Kuya. ang gitrabahoan. Ang Ano dahil Ah, kalendarian, gibulit, ini mo. ko lagi na. Wala, oy, nagigda ko din ang uwan niya. Mas agak sudah belum, trabahan, wala sa diha. on. Pagkabunta dili ko nang himaka. ruga ni mo, eh. Grabe, malay mo pas mo, eh. O, di na kakadrive, ano ba? Ang style lang, eh. Kaya pa ni mong drive? Luya na kayo. Uli nang kasi sa'yo. Oh. Ruga ni mo, eh. Uli kasi sa'yo yung kan Kuya kay dili na niya kaya mo kuhan. Kalendariahan ang gani nga magkuan. Pati man binatakuya maglakaw-lakaw. Pati lagi nahugawat akong tiyela. Kasi tinapangalan? Robin. Ruben, Oh. mo na tinood. Oh. Dili na hangga. Dili. Nagligas pag yung tawag at isa. Pag umani mong tawag at isa. Pasuki. Kinawis. Tawag ka, way mga lord. Ako ang ganina si Jomar. May gani kay nakaadto ko diri. Ako ngayon na si Jomar, ikaw pa wala niyo dala sa Rubin sila Kuya Eric. Diyan wala kung ko kakuan ba, pero sige lang ingnan lagi daw niya. May gani karon niya kay Oh. gikan kita pa naadto ko diri kanay gikuha. Hmm. Ah. Na timing man ingon man nagpandito ta gina siya para dito ta ila Kuya Eric. Salayan na to dito. Kay pag abot ko ginamo wala ka. Yeah. Nga ingon Gigi nga nag-service daw may puti mo patoy sa na nato ng tagtaod te. Ako lato na lang suso man nakadala po day
jacket, ako inamdom ni. Alaw, malik na po. Pagtawag ka mo ate Perla, na yung sa paulay, lagi daw mo. Hindi ka, napang-slow na to. Oo. Dali-dali, hindi ko kay panagang, nana daw. Asa ko tingong wala, ikaw? Abi na mo ito, nagpinikab ya. Garga-glitcher, magpahilot mo ito. Nya. Ito na, paabot ni Dani kay kanang may hilotan si Kuya siguro. Awa man eh, camera man di ay. Okay, Ganito na. balik lang sa. Kaya nakalimot ang jacket. Pero ako nagdugay jacket ang bigas. Nagpantalon siya. O, din ay pinaka-problema din ay kinang magbasa ba. Sa nagkang sa mga dito dali. Yan ba? Depende ko sa makapalo sa kwapro ka na. Matagpaw doon kaasa ko. Mangitaan nagtambal. Madaktan juga na. Sino gyud kay gig? Ako sa kalendarya man gyud. Hugaw man gyud kay diri na mo. Ay di man gyud manghugas kay bahala ka ni. Isa na inborn eh. Pwede mo ka mag-sigit. Kasi gininit ya. Mas grabe pas mga ininit. Hindi ko mahimala, matulog. Hindi ka na sa tubig man. Pero ngayon, naay makikuha sa kung okay oh. Sige ko. Padayon na lang na. Yabay-yabay, maingat pa nga. Kapag hindi Mas grabe nagpas mo. Kanang potongan minito. Mas grabe na. Mayan pa yun, bako na gabi maligo. Ay, bato, gamit ng tulog. Gamit ng panungot, matingo ba? Kanang din ako customer, ngayon padayon na. Okay, okay maka. Okay man, no di. Ako magdawat, ulat naman ko. Kani ato. Pero pag maigo ka na, tagbaw juga. Ay pag-ain nga. Sa asa ka or mangita na di. Reliever. Ang problema ani ra ba ini katulog. Ulian na kadali. Uli ka kadali, balik na po da. Sige na lang ka hanto, maigo na lang kidney. Pero ganito. Kanila lahat. Yan na daw ulo gusto. Dire daw linga. Okay na anak? O gusto ka speaker? Ngayon na. Buto? Okay, nangilog ni Kuya Ben. Ato eh, tulog pa ko. Buto? Pukawon niyo ko ni Kuya usahay. Hindi na ko kamatikon, makatulog po ko. Bawasan na ang problema. Wala siya ko, kapahilot uglain ko. Dili lang bibigyan ko. Awa kay tao may problema ni Kadang mo gato taga Davao. So, lamay na juga eh. Dali, taga na po sir, mamarag. Lami matulog, yung hilot niya, makatulog to siya, hiloto ni mo. Layo gato bro. Busy juga siya. Sa itong sige pa ko, sige ko, balik-balik dito eh. Magdinya lagi ni dira sa gawas ko. Ano kayo, ako ba yung matulog na lang. Iya, gisira lagi itong purok niya. Oh, gisiraan siya ma'am kay bawal ang kuran. Ay, Talaga siya. Bawal ang kuran naman puro. maghulat good. Maghulat man niya. Daghan lagi kayo diha, Pati membro di pwede. Bawal na mahugaw. Kasi nagkasira na iya. Oh, Ang chairman dire. kanan nga mga nag-majority. Buhat gani ang puro kay ang tao nga naama pagkatag ilang kapag kilong. Si Ruben na makaano nila. Kaya hindi siya silot mo Kuya Eric. Nalipungan ko dahil ito kung naniya. Ako pagkaugma, lamig ka di bangon ba? Hirag higda. Yung lawas, walang ulian man din. Tanggal ang mga panuhon. Balik ko diriya, dala mo kas mama. Eh, sige na ito, angal na ito yung tiilbi ko. Dito panghagad na ako lagi, ang ato daw may diriya. Kanang bigog ang kuanan na ang taas ang uric. Nagwas Dami naman. yun diya, kaya gusto ko mo inom ng coke, bisa diabetes. Pag na natulog ang dugo na. Yung pagkaon. Ako ito yun lang ko dito. Ato ta ila Kuya Eric, kung sa kanasaan, kita mga dito ay. Busy man kuya, kay alas ala-ada akong namya naman sa eskwelahan. Makalugar naman kong Sabado, Domingo. Kinala mo gud itong lawas medyo bantayanan ko. Okay man ang ugihan pero kinala po ingat. Lagi.
Yung pinakakuan doon, kanina yung mabasa. Tagdahan na ka-alti ba? Unan, linda, bugog isda, undang ko eh. Hmm. Pati nagpurugas ng gamot. Ito na kung ba na yan. Utang. Nag-drive, nag-kiskarya. Ay, nagkuot na niya sa ice lagi. Magmugahi daw ang Ay, kamot. kaya lang. Yan po na. Ay, hirap niya. Puro kong gamot, nag-drive sa motor, pero amunong ko sa unahan. I-relax na ko, di naman madagpitik-pitik. Okay. Batay na yung silbi niya, undang ko. Di, natagagunit, soft drink, doon ganyan. Wala na, di, kagunit. Lagi. Manunod kiyo. Sige, Ako nagkakabang. ginang supreme dito, mga butang straw. Dugay ko katunong ng bangam. Grabe na. Ay ka na magpurog ng kamot din. Ngayong gabi, nana ka sa YouTube. Sa YouTube ni Eric Hilot. Ayun, pas mo eh. Kalingkuron ka mo daw kayo ba? Lagi. Yahay na kayo, lingkod-lingkod na lang. Lingkod na. Ako nga nangi ko mga as 4. Oh, Lisod na mga tikang balik pag diri ka. oo. Lisod na guguli. Kuha na, murag kuha na siya ka ng gamay lang yung kulang. Mga lingkod na lang dyan. Hanggang lagay ka manawag sa kuha, pang service na ko. Ano yung ka dili di ko? Kung ayaw lagay ang service ka mahal. Anihil ko. Manin na, inasaan ng mahal. Di ko katikang. Amo na ron. Nga pa mag-service ya, kung daghan. Ano man. Okay lang mo kung isa. Ano dito ba kay Pero depende po ito. siyempre alangan imong panggas. Alangan dili ko anan. Dagan lagi mga kaila dito. Na. Wala, okay na. Wala, grabe na kanya. Hindi mo ka, ha? Huwag ako na-estimate ba, yung pass mo ba, 95% na eh. 5 na lang yung kulang. Sige ko na lang. Para matibuok yun. Di. Ganong kurog siya. Sa tanang nga part sa lawas ko ni pinakakusgan. Mm. Pero na-fill din na. Kapit na mahurot, oh. Di ba dili ikaw nagkuhan? Kapit na mahurot, oh. Kung sa init kaayo niya mapasak. Baliwala lang sa una niya ba? Natikan. Pagsantuan. Bata, pampabilidad mo ran. Tiit. 38. O, sa Rinante, katong hilot ako naglubog, 44. Ilang doon na kung tulo ka tuig. Grabe, suga dito. Kung saan naman naman? Ako bana ay asawa ni at bana ni ate. Yung mo ning bana? Ako drive ako pinikap sa una, so ulit ko kuwan. Dati ni Sokol ko bulan, bulan mo kulawas. Bigyan na niya pilikab ya. Bana na pilikab na 3 weeks na ilisan ng 4 weeks. Kalugar ka 5 days ni house, ba na to? 5 days no? Doon na yung hulat ya nga. Ito nga sige na kasi kuya naman ako makabalong na Kung magbigay niya. isipin days ta ni good. Kung alam mo kayo mong pass mo, Layo ra. kanang isog na kayo ba? Layo lang 7 days po. Tayo ra. Dili siya counted. Balik yung sabihin. Kami ba yung namunay ka rin sa mamamalik eh. Kondisyon na ka. Kung bumalik ka, ganahan ka 7 days. Pero kanina ba din ba? Pinakalayo nga gihilot ako na pareha sa mo Japan. Gamit rin. Japan. Ano lang dali pahilot Ikaw mo? man si kuya Saudi. Saudi man kuya no? Oh, sa Riyadh. Iya. Qatar ko 3 years, sa Riyadh 2 years. Dali alis kay Pinas ko ya. Kuan. Rin na tamong hilot mo. Naman nilang hinanglan sa tos, Pilipinas. Instrument kita sa niya. Gamit sabang sa mga Ya, ako ang kuan ron, akong YouTube, tanaw ka sa video. Na advertise. Mo na tawag monetize na. Nagbalik na po na naka-plastada na ang ano dali. Kanang ano sa YouTube.
nagsugan mo pas na gusto. Nahilot ka pero dili yung ani. Tuig na nakakapuro siya. Ba't pa lang? Atong napag-tikandot niya sa Hinubak. 29 Timber. December 2020 o 21? Mag-1 year Kasi pa na. nagagila si Jomar sa wala. Atong tikita kung isa una sa diha kung may pilikan. 72 kilos ito. Lugi daw, ano din siya, yung sumam na. Sa ina man din, kung rubin nga. Kung nausap video ang kwan kay namayat. Ito kung doron. Ako nga, ano eh, tapos istorya siya sa Pero kuha. mas dako paniglawas. Kato si Renan tigil gaburot na gyud hapit. Nagbukog na lang kuya. Moros palito. Panit na lang. Nahawid. Karon kita kasus ako pagtiyan ako. Ano eh? Mag siya maagi ko di taparan ko. Asa mo? Malingaw po kay tanaw kasi mo Wala naman gitabangan. siya na, ay pero dili naman siya matultol at kahilat kuya. Oh, makalugar na gud. Adi magtahilo tao ng condition good, no? Hindi gina mo. Magsige na hinuog pa rin ka nga, diyan buwaya na diya pa. Ya na mo good. Natural rin na ay gora man ta mo hila to mo. Oo, good. Nagandam na gutong pansyon niyang pinikanan. Ready na tanong. Kay kon man sa parang nag-anam-anam. Murag dawat na lang. Murag dawat. Mas madawat nimo kung makita nimo ang sitwasyon Oo, kaysa kalit. kaysa kalit. Nga makita nimo murag kulang lang paan na lang Murag niyo. second line, ako na niya kuya. Ingon ka pa nga. Pinalubog na doon. Paan na lang siguro ni Lord. Ito din naman alangan mo Kaysa tukon nimo makita no. mo mag-antos. So pwede pala tukon lagi pero dali na no. Iwasan. Ha? Iwas. Iwasan na lang. Kanang kuan ba kana makita bitaw ni mga murag lugay jud ba di ba? Ay, kayo. Manang Ano usay. ito na? Na may nga na gyud nga. Dili kamo bantay dito mo luuyan naman. Lagi. Ya taga iko kuan diri diri ang taga ito. Nagkuday Ya akong nag-anak papa ka mo. ko. Dili ka kuan igo lang tingalon. Kuday akong papa, Lo stroke. tingala pagbalik ka. Agagwanta na lang eh. Kung matungta pang nakuhaan. Nagpaamot pag ito sila, buwi pa. Di pag pag-amot, nabot ko na 20 mil. Basta kay pagka ni-drive og motor na kuratan ang iamot. Uy, ano na-drive mo ka? Di, di, Nabuhi. Nga, gito mo gutong ang mga wala na Wala niya. na yung asa. Pero yan ka na magwangan. Ya, katong lang nga, gihilot din mo ya. Tag i-upload din mo nga, nitindam siya. Buhi pa ya. Wala na akong kamonitor. Katong Atong, kuhan, Tigulang taga eh. Davao. nga, hilak ko to siya kaniro kay kanang di man to siya kabarog. Then pagpatindam niya mo, suot ng chinilas. Kadagan, oy, bro. Di na ko kakuha. Tapos Basta nanay na ba? Kaya nga yung boses. Puntahan mo yun. Dili man sakit ang paghilot, ana, naigo lang yun ang kuwan. Minsan na niya iyak. Sugar, ay, kuwan? Uric acid. Uric. Di ba ka mainom? Di ka mainom makahubog? Dati na, palahubog ay Ha? na. Karoon na nga ng undang mo. Ano ni undang man ka? Na. Bandam na. Ano kita ngano ni undang no kay para basig natay panggayad ba no? Ugo naman. Nay pamaagi ngano ni undang. Grabe ko mo kainom pizza. Hybrid. Sakit na may? Sukul lang, sukul. Kitben. Ito lang, Karon na siya kaning tulakan eh, dili niya ako kusog Oo, ba? kaya dito may kabiktor. Ika, pambuhi naman sa iyang Wala ganyan na subay. Dali ka kuya. Mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko ha? Ha? Paminawa ko ha? Ya, may balaan po na ako kung maminaw ka kay pangutan ang tamang kaon niya. Ha? Kaya naman yung exam ng ilota. No? So mag-explain ako ha, paminawa ko kay importante kay nisi mo kalawasan, dili lang para sa imo ha, para sa ato tanan. Apil po ko ha? Kani dire kung apa ka masayod. Mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? So imuon lang nato siyang balay kay para mas dali siya masabtan. So kung balay siya, but pa sa budil isa parehas. No, so karon automatic kung mataas ang atong uric acid kani dire. Automatic ang atong dugo mag-sticky.
dili maayong circular sa dugo ha. O na inungdan nganong na mga high blood. Kaya ang dugo dili tarong. Majority sa mga high blood di na mapahilot. Nagsalig lang sa maintenance. No? Kaya dili man natambal kay di makamuundang. Ang atong gipangita tambal dili maintenance. Kaya kung tambal pa lang na siya 30 days lang iundang na ka. O matamuundang no? So ana. So karon so pagabot ang time, maabot yun ang time nga di na gyud magtarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-refer sa doktor, mo na pinakababa nga rason nga nung i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa atoa kung mapadialysis na kay ang dialysis baya is forever. Forever gasto, ha? Depende na po sa atoa kay kung may kaya ta pwede good. Ano man no kay kayuhan man po tambal man na. No? Kaya wala gyud makutan pud ta. No, pero pwede ra gyud na dili may padialysis. Circular lang sa dugo ang kinahanglan ana. No? So karon pag moatake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapikton sa tawo hapson lawas kaning wala may maygo. Kung moatake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar kani dire, ang mapikton sa tawo hapson lawas kaning tuo may maygo. Mao na ang eksplanasyon nganong ang atake sa stroke dili parehas. Naiwala na ay tuo. No? Hindi maparehas, no? Ano na akong papa? Kung namoy nakitaan nga mga stroke patient mo na Ano na akong explanation. papa? O ba? So karon pag-atake sa stroke si sugar ug si uric acid nagsabay na gyud duha prostagas. Duha na gyud. Ang resulta na gulay gyud. Bigda na yun. Depende kung mahigda ba sa o malingkod ba sa, depende lang sa kondisyon. Pero di na gyud nakalakaw. Pero pwede pa na matabangan, ha? Napo ibang atake sa stroke nga pati ba mapiktahan. Depende lang sa kuan basta kay nag-agad bang sa kondisyon na to. Sa dati pa nga okay pa ta. No? Karon mo na sa manikamot lang gyud sir nga wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot ta, sa imong uric acid kani dire di gani sa musaka o di mo taas ha. Ang pangutana unsa man nato nga di musaka ang atong uric acid? Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog, ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Labi na gyud si karneng pula, ha? Lahi na siya, lahi po tong, giingon ako si mo nga pinakauna, nga pasmado ka. Lahi to. Yung magsabay na tanan, basta paita. Sunod na akong papa. O ito, kung dito. Pikas lawat lang. Di magkakam ni garilyo. Ay, Karon, na. karon. Ha? Undang nila. Di man ningon ang wan ko. Ano, ako siyang bandungo nung. Sigarilyo inom, undang na gina siya. Hindi gina sa maayo, ha? Ayun ko nga. Ano sigarilyo? Undangin lagi. Sigarilyo inom, kaya niya patulugon ang atong dugo. Una pagmulak ang dugo. Tumbag yun na. Di, ingon pa, wa pa ka nagkaila, manigarilyo na ko. Sige, ilailahan lang ang sigarilyo. Mas magulag pa tayo sa sigarilyo. Akong papa gani nga. Dili gito smoker. Nga naman. Ako dili makumingon. Dili makumingon Ubangan gani undang nga. pero Ang amahan ato, amatay man ang papa ni Juan, nga walay bisyo, walay di mo inom. Ano, sakit, Dili dili? mo sigarilyo. sakit gamay. Oh, kanang gitandog na ko nimo dako na biya kay ni ho. Sana. Ay kumpiyansa ni lusay ni ha. Ya kani lusay wala to ni siya. Kani lusay pag dinit tandog-tandogon mo dako ni. Mo ni nungdan nganong na tao magsukod-sungkod or magtaking-king mulakaw, nga mo ta sa ma-stroke. O po sa ma-paralyze. No? Mo ni sa inungdan atawa kaninya osteoarthritis. Masa to ilang. Osteoarthritis, ni arthritis, kani arthritis. So kani arthritis Ohod. para malikayan ni siyang malikayan gini mo ni, yung mga mo dako mo guni sa maipit mo guni ni kana. Wala ko gigi. Malalay na lang. Ana-ana lang yung tiil. Oh, mo ni siya ha. Kaya po ni siya mo ipit sa ugat mo na wala na. Purok yung kusog. So para malikayan di nimo atake po una bawal mo kag itlog, manok, ha? Itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Di magkakam kag balot. Bawal na may lamit. No, ang dami na. Kaya naigo naman ka. Pero sawa pa maigo, ala, padayon sa ta. O pa man, no? Undang no, itag mo. Pwede mo kaong kong itlog. Kaon ta, no? Papa na Pero pa madama. Pabitaw. Ako bitaw. Pag mo sakit-sakit na, undang na pumunta. Alam mo na.
Ginawa. Ano pa naman, sus. Mo bitay na ko, o panigarilyo, ibutang sa lugar ko. Tamang Tagamay, ha? tanda. Karon pa ni natandok? Oh. Gabi pa na, sige kung hilot-hilot nga ba ko manghilot. Ah, Hindi na sakit yung hilot ba? Ang diferensya dahil na igo gid ang iyang mga sakit sa lawas. ari nga rago na og tiang. Ang hiloto nang usa ka tiang. Ug dili matultulan do may sakit. Pero ug maigo. Pero kaya na Ben. Hindi, nakatingog na. Suga ganyan ko ba? Murug-turog no na, ug mo magkape. Ah. Kusog na kayo niya. Inagit siya kuwan. Ina ni komedya. Ang Ako uban. may papa na ko. Bas mo, buto sa puso. Di kuya naghilot na. Ingon kay Mabuyan kaya. ng baso. Gabi nga mag-hospital na lang lagi daw siya. Oh. Sige Ay. kung una-una, kung magpa-hospital ta, kini ako ang tagna judi mo ha. Pasmado jud ka Oh. ko. Bas mo, di Oh, ba? pa-admit ta, okay man na siya. Pero madakan na kita. Mo Takpan na gani, kita. sige gritita asa kung tagkwarta. Ya karon maingon man na siya, test man na tanan. Laboratory, magsalig. Diya ka mapildi sa laboratory tanan. Doon man eh. Kwarta yun. Atong hilot ato sa adlaw, wala na ko mag-video ron ako. Nagkakuan ko. Murot na nila gasto ilang kuan, negative tanan. Uy, resita kay negative. Pero mulupog man gyud, buksan man gyud kuan. Ah. Ay nga na eh. May kayo mong gidala diri ma'am. I-recommend gid kaya kay kabalo jud mo yang masubay gid na nimo. Kay dili mo kay sa iyang kaso na kung nakakunya si Papa baya katong diri beto na ko gidala. Tong permirong mild stroke beto ni Ayano. Di permiro di kagunit og baso. Ah, Karon kaluyantang sa Ginoo nya katiyan-tiil nga murag muguyod. ah. Wala karon buhay guyod drive pag motor drive ng brake van. Ano ang makuha diri? Dili na ko gidala akong Papa. Kay pag post ni first time dito na ako kita sa post ni Kuya sa Facebook. Wala gid ingon niya kanang ano gyud, gidala lang gyud nako diri. Yung mapayong ni Kuya nga dalha diri. Gidala gyud nako. Antod ako na inganyo na gyud ako amag sige na gyud ako. Diri na gyud ako mutultol. Wala na jud ko gawa pag gunit at tinanglain na maghilot sa kanang lawas. Naglain-lain ako lawas sabi ako kahilot balang biyahe ko gikan dito sa Gidapan mo ani gyud ko diri. Wala magay na siya. Isog na tayo. Ang na ug sa kwan pa yan na kaunod na. Siya. Nakagamot na. Wala Gamot gyud siya. na. Gamay na lang yung porsyento. Hapit na din sa mabot sa finishing line. Tapos sa finishing line, din ko dyan na. Wala na, gano'n na pinakagabi na. Ito ingon lang niya gabi nga di na siya katindi. Gabi lagi. Siyempre, nanikamot lang siya. Kaya ganit kinaka-14. Ngay kay wa ko ka uli ka Sa balabag. una pagtiso, di ko pa daw kung lawas. Namuli mong ta ko gabi balabag. Unya ingon ko. Nga. Ay, ugma na lang mauli ma kay magpagaling na lang kung bintahon, pinag-order lagi dito. Hiyo na lang po kaya magulang lagi dito niya. Mahiga na lang ko dito, sumok ka man siya. Kalitan ninyo ni Kuando na alaksan iparabiogisip. Painom, pag maghilot ron, ipainom. Yeah, uman, pag nainom na siya 4 hours, pausbi, uman, tama na ha. Hindi ko man yung inaman ng duha ron, tingnan makakaon na kayo. Duha man na, isog mo na kayo. Mugutom man na siya. Makakaon siya. Kailangan busog ya. Dili, maguna ang tambal. Una. Muna sa tambal, sunod ay nakaon. Kaon din siya. Nga to mo kung naandan, kaon, bago tambal. Kung maulahin mo kung tambal, ang yung tirang pagkaon. Dapat maguna siya. Circular naman eh. Oh, So pasok siya. Saka pa ang kuhan. kaon. Kaon. Relaxa, very Joseph. Hindi ka anak ka. Relaxa, very Joseph. Ayun, tanay, di pero mamasahero na po. Pero, mutalik sa uli. Adi lang, matalim si kasino ko nito. Ang gidadadala na din mo. Sus. Maganda na iya, muglahin lang siya sa'yo, usahay, ganyan niya kaya.
nasa hero ka, kuman, pag mutaliksik uli. Ayaw, sukol, kay parteng initan eh. Hindi ako man maulanan. Aha. Makinapag yun, init ka ayo. Ano kung ba na, ginkanon ka ni inana ang hiloton. Ginkanon ka ni, pero diri siguro din ako na siya kahilot kang kuya. Ang butang gabi ninyo. Kasi yun yung siya panigingan yung magbalik-balik. Ako, bilisan Ako, masighilot ko. Walang ako, kag-untan ako ka kapoy, buling na kay ko, mag-ilis naman ko, bala dahil hindi na matulog ko ako. Bangan tani. Kalakaw pa man. Bangan ginatan na. Bangan nila di nakakuan. Kani pa ka nga. Walang, grabe lang fighting spirit ni. Pero bisan sawa na tong atong nahuna o kalawa building na. Ang gani. Wala gina. Ang nga ni nagdako. Lalain man gyud mo na man gyud nga naman eh. Wala na kaya utok. Nga gusto na isipa, may mo ana man, mapiko man. Sato pa, bulba na na, dili na mo minaw. Hindi ko mapit, ano sa te. Oo. Diba yan, kape yan, makataas. Ay di, Milo man na iya ha? Dili ta mo inom ang soft drinks, kape, juice ha. Bawal soft drinks, kape, juice ha. Di mga kami ng soft drinks. Luy aman dar sa kuha. Kusog kayo mainom ang driver. Yung driver po ko. Kung maka kusog na ang pasahero ato dito sa turo-turo dito sa kano. Para mo barbecue ba? Anang barbecue soft drink. Biyahe na po. Busog na. Tama. Pila ram tay gasto. Isa ka soft drink, duha ka tirungan. Iya. Biyahe na po. Biyahe. Kaya kusog man. Nalain mo kayo mabiyahe kang gutom. Kaya puloy at driver. Pero maglaya pa na yung kuhan. At least busog ka. Bati na po. Alay ba, alay. Alay na po. Ang bapa na-stroke ko tungod sa pigil-kilaw nga labas ni isda. Sa dagat. Jurik na. Hmm. Mga imbison mo na. Ang kilaw yun na nabuhay pag dito sila ng suka. Labi nagpasayang tilaw ni mo. Ha. Naran akong papa, dili man siya ka ng Nato akong papa, mag-inom. di man dito high blood. Di man ko matuwa itong high blood siya. Na ano lang to siya kay tungod sa iyang uric. Uric Naran acid. akong papa. O iyang sugar, nagtaas. Way lihok, isda nga labas. Tapos, di ko Yeah. siya binang, di ba ni Pinani man, magtulog ang kamot. Ya, pasmo din eh. Driver good. Pasmo din sa busog ni iya ha. Kabalo man ang tawang ang sipas mo sa kusog. Kaya pag mga anak sa kape o. Kurog magano. Kurog liga ka usog ka pasmado ka. Pasmado ka. Pasmado. Dili pas mo sa kusog, dili pasmado. Pasmado. O sa to makabalo ang tao. Uy, nagabasa siguro ka. Kaya sa una, Ay, istorya. magatiro, magunag pinto, maulan, init. Labi atong sapa. Magputol, Ah. una-unaan, maligo, wala. Init mo likod no. Pag init siya, magpasabot ang dugo ni sa kulang. Pag bugnaw, wala yung tulog. Ano ka na siya, simot ay hagpot. Ito yung nagdumar lagi na ganun. Sa dugo lagi na pagsimot. Hindi ko na. Pasmo din na iya ba. Dahil hindi na ako anak niya, pasungit sa kusog. Ako nangiginan siya, ang nag-inom, gabi, inom kayo siya. Wala lagi na, gaya pag din, helong di ha, oy. Inay ka, wala ka nag-inom, inom, mamampod. Samot. Samot dito kalingkod. Kada ko sa gabi, kaya iyan sa tumidyahan na, masuko man na yung diyan yung tunog. Pwede ko dora ko taputilya ka inom. Walang ko grande. Nainom ko ko nga, inay kay, wala ka nag-inom, ang ngayon na pug ka, hilong di ha, eh. Lagaw ko siyang Buto. mabuhay. Kada pa nagibalik, buto gyapon ba. Ano man na iya? Isog do kayo. Pero wala na. Bawasan na. Ay na mabawas nga mabawas ang to. Mahurot yun na. Mahurot Kay yun meron siya. kay, muot nga man na siya kung meron pa. Kaya balik-balik kung nili na man na siya sakit kay ako tulan magdorong tulan. Balik yun na diri Ben. Ang napiang bitaw nga bata o matultulan ang makaabing makasyagit. Katong diri din ako na
Suutan man eh. Sige lang, nagubag na rin dito. Ano na kanibalik na kayo kay napiang din akong lugman doon kabalo yung kayo na slide man ko bago lang yan hapla ba kani yung minaigo ilhan na ni si kuya rin kabalo yung hilot na niya napiang Hindi ang taga-Davao, wa mahilot. ay mo yun dito yung tuyo dali ah. Mahilot yun, yung kinalangan man. Ang kato na litson. Anam sa pagkag litson, sabay na lang ako ang pratikay sa kusislina. Bitig ito. Isa, Dali na lang niya i-pick up. kita ka itong idol lang, nagsugay ko. Kulang na dito pag-hilot. Ano dito to hilot. Marilip man sa mga sa lamit dito human. Ano mo yung kaya? Ay, maad ko na lang siya dire. Ano yung ginasabi na yun? Ito invite na kaniya. Doon daw ka. Pero sa 100% ba yan? 99% yun ang taong nga gusto magpahilot. Yan siya, hiling na Ako, kahilo. di isang pagkadagabi, ilagay pa mislito, ni ako mga bagsak ah. Buhol pa, inahan naman na siya, hiling kahilo. Gani, kayo dami, min kayo matulog eh. Ini kan reklamo lagi dulu kay kahilo. Tadi mo kama oh. Kasi magpahilot ko dali, gabiin naman kay kaya naginigmuhan hilot ni kuya, di ba kumubangon din, nakatulog pa ko. Labi na kayo, labi ano, di ulit balay eh, gani na nakasutot na nakagkanang, mabugtagan na kasi yung higdaan ba kaya. Nami, magsiki katulog. Ay natanggal na ang konsep ng lawas. Ah, Nakatanggal ng buling, ah. o may buling niya. Lagi. Ang panukot nga, grabe kang dibate. Umot lang dito sa mama dito, agay-agay kay. Ito nga, nandiruan ba ito ampay si Pahilot? Katuli akong kaila ko diya dito sa Kidapawan. Kisutituyok siya. Nag-aarakan man siya. Ngayon siya nga, wala daw, lain lagi daw kayo kay wala daw lain lang kanang tarong manghilot. Ikaw ato tagdigos ta. Di siya nga, niya, magmotor ta kalayo. Motor! Ato ta dito, tanaw to di ba? Ano ba siguro kabot sa oras? Hindi ko po magdalan. Kidapawan? Oh, Ah, wala. Wala ka. di, ginapawan di gos. 30 minutos lang. Diretsohon dyan Di sa una, kung man, pangita po ng dahala rin. Kaya Dikit, karon niya, gwapo na kayo. dikit ko sa una. Dagpo na kayo. Tungon man ito itong paglinog niya. Di mo pa ilinog, Jod. Dito ba ito sa... Butian yung dahala na ito. Iglapas Ano pa niya, sa gwapo na kayo ya. Nindot na kayo ya. Yung pabutangan ng mga island ang tunga. Sa Bansalan. Gwapo na kayo ay. Iya, kayo bihon. Hayag na. Yan na, di mo padagang ko dito. Didiwan, apat yung galihan rin. Matulog na tanaw. Jadi, salto, hasko, hanuya. Dinagdanay, yun ba? Wala na daw. Ha? Wala na eh. Ikusog-kusog ang tuyog daw, wala dyan. Kusoban, wala. Inas mamang mapalit. Ayan, mga bilog ko. Eric Ben. Nandun na sa Lord doon. Kabalo ka sa mapalit? Dito. Imig kayo na mas pilit ka, binang kanabitang na ekuhan. Pahulatan lang. Nas Jomar daw, may sakit. Oo, namay doon. Ano siya kadali? Ah, tuyok. Tuyok sa siya kadali. Amor, wala lagi. Ninanghid man ko. Sige. Sakayan po nung aron. Oo. Basta hapon, sakayan. Kaya pag nagdara mo drive. Hindi na kayo. Sige ko, tapos kanina ba nga Ang kulang na lang ano eh, dili nito pa magkasa. Yung sterilyo inom, wala. Ang dugo, magkudik mo tapang. Pag natin sa sterilyo inom, ano eh, natas mo ka. Baral Ang imong ko na nadugo, masamot ka tuwan. Peke naman. Tulog, masamot ka tulog.
Ano ba malangan ta. pag-exercise. Imbes na madalig kaayo, malangan kay di pa magpuputod undang mo. Magtituyo pa. May exercise. Hindi kaya nakabangon pa no. Hindi, muna na akong sa ihaw. Kusang di pang dilot-dilot. Yang kon, ikan diri ako mailot-doot. Pinapaanak na ko. Lagi ngap-ngap lagi. Kasi kayo makakuha na kong mata, mahagbong na dyan, matulong lang ko sa TNT ilan. Mamak na ko na ko, mamukaw na ko siya. Ay lang, dito lang ta. Ayan tayang. Tira? Pero Ben, Lingot mo gawa? Lingot, hindi na mo gawa sa asa mo. Pero ka na yung gawa sa kuha na siya. Nagpiling well man na siya. wala yun ako to. Matinanan ako simple. Nasa yung gata? Ibang ko. Ako na yan. May tayo na sana to. Yung agad din. Malitaw na. Ako, ulit pa ako. Malitaw na. Tira? Ito kamay. Ito kamay lang. Oo, pinakalit. Pero jihilo itong bagang tigil ko katawa. Ano, pahilag ka niya? Ah, si Kuya. Pahilag ako katawa, matutulog na niya. Kaya hindi ako katawa, kaya gila. Ilhan niya mag iglo sakit kay mabuba man nang pero wala. Hindi mo reklamo ah. Di very good. Hindi kayo okay lang. Okay lang. Kamat. Diretso din mo ganyan na dire. Dili, gikuha mga alas 2. Kuha na mo siya. Na. Nangtan ako sa iya wala man sila dito na Kuya Eric. Ako siya dito kana dayon. Wala waya. Okay. Dito lagi ko sa kailot sa. Sa dito Ben, bukaran. Ya. Ano mo hilot? Pag ingon ako niya nga, ilang Kuya Eric, awa ni Balibad naman siya dito. Siya dito na lang tayo. Sige. Yung pag-abot mo, sa pag-abot, ginamo, wala ka. Anaan, kung service to, basta wala diya. May gani ka na tayo, pag-abot mo, pag-uli na pag ka. Wa man ka dalang jacket. Ito na, balik lang ta. Ay, pag-uli ka man to sila. Ito, dalig ko nga. Mamalit mo, Jack? Ha? Pero tingnan mo.
Asa na eh? Asa dyan? Balay? Ato ano? Relax ko na to. Tanawa dog, natuog pa kwa. Minsan din gihilot sa luna ya. Yung idaran na, tigulang na. Kulang na, 70 plus. Di na bad katindog. Katindog. Grabe kung mati na ko ano eh. Oh. Kada Di simana ba yun di ba gud mo undang sa kuha? Kada simana gina. Nauyon man yun sa kuha. Wala pa sa klakaw. No, daghan na sila napansin. Ano ba? Uyon, dire lang yung hilot ang dito. Grabe ko ano ba? Kung bati na ko ano. Therapy na nandito ni mo siya. Hilot na